night and day. So, what's up sisters ko brothers? This is Marie. Welcome back to my channel. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga new uploads ko. So, for today's video, I will share you my experience or lifestyle here at probinsya. So, guys, manglaba mi karon ipakita na ninyo kung ansa mga labanahanan, then adto pud mi tig kaliguan with my manghod. Chat. Hi! Katugon, it's early in the morning. So, buntag pa guys na mo pa'y pag sikat sa adlaw. Hanawa. Mabutong adlaw guys. Maglakaw mi padong adto sa amo ang kuam. Amo ang labhananan. Cause ladyo pa si Jess sa amo ang bay. So, mo na maglakaw mi padong adto. Parang adto may manglaba maligo. So, I will show you it all. Char. It all. Char. So, buntag pa guys. It's already 7 AM in the morning. So guys, na may balde among gidana. Nakay mo na among labhan. So, takarami. Ngit-ngit man. O, diba? Guys, so nanako dari sa mga labhananan. So dera ang mga labhananan, dera ang mga naguna naglaba. So kani ang mga labhananan is the ora sa labhananan and then kaligan the ora sa karsada. You see that? O tuara karsada to. Ta. Muntoy karsada guys. So ngani ni ang ani may magligo even school days nga na mo sa Jumidani kay ani may maligo kay kasug ka jug tubig. So mo nang dani I'm so blessed pud kay nay tubig nga hikakasug sa nga deora pud sa among bay. So guys, maligo na ko kay gigang manglabaday ko una. Manglabaday ko una kay humuwan na og mga white t-shirt. To aga una nagwaswas. And then humuwan na og white t-shirt kay parang maputi-puti bitapot si Ja. Oh, good morning ko no ingan ang pimples. So bono unsa na yung So guys, bukid jud kaadyo ning amua. Kaadyo di pud kaadyo kay dapit ni magarsada. It's so early in the morning, so niya nakapalibutan niya mo ang labhananan og kanang kakahuyan. Oh, you see that? Oh, di ba? Kana dugay ra na si nga labhananan namo.
O, di ba? I want you to share my lifestyle. Lifestyle naman dyan siguro nino. So, guys, ayan. So, guys, mo nagkatong tangki, nagpuno na og water na mo na connected dadto sa amo ang, kuan. Amo ang hose, chat. Hose. So, guys, keep on watching. Ubani ko ninyo mga laba, maligo, and then mang hi chara. So guys, keep on watching. Hi guys, so manamig laba. O, di ba to na amat sa nang gipato, then manapuguligo, di ba di muli na misbay pa doon kay among ihayhay ang amuhang nga labahan isin na magbaldi. Then bitbitin tayo sa bahay. So guys, kita-kita rata see you mamaya. Chat. Manghay-hay na ta maghanger.
guys for watching my video and see you again in my next upload. And don't forget to subscribe. God bless. Bye-bye.